Ay ates. Ngami Ngaon may atis. ates di ah. Kapag pada sa ating padang duray. Oh. Sa libang lisod mo. Oh, dera. Mm. Kapadyos. Atis, tamis, kaadyo. Karon pa ang banding namo kay nagpayo man din mi nga to Manila. Wala kalibutan ko nahibaw ko. Ni atos duray sa Manila, ako'y motagbo. Nasuito ba sa sa Manila kay doger ko dadto. Ako ka man masuito, di pudyo. Sa kulusot. Mawa, ko di wa. Pudyo sa... Oo. Diyos ko lang. Lakaw ang doger po Ilocos. Dera. Kapadyos ba, tamis. Maglakaw ko rin. Tamis isang kuhan, oh. Ganang Ano yung kung mag-inusara, basta ko karaban, ako ra, lusot. Lusot sa na ay kalusutan. Di ba? Daga manig kaila si Jagod. So hito man eh. Daga manig kuan. Bala ka Arang sa pagkakita. ibutang na ari. Kay arong di ko. Arong di ako Kapag magkubot-kubot. mahinlo, hindi ha. Wala kay anak ra. Arong ako magkubot-kubot. Karon pa mi nagbanding. Kay wa mi ka banding kay dito sa Manila. Pareho man dai may hibawan ay pag dito dunay sa Manila, ako na ni kontak sa magkita mi adto. Wala man di ay. Waman di ay. Sayang. Ayos na to. Naman masitog Manila kung nas duray. Wow. Ako rin mo adto. Kay palusod-lusot mo Manila. Duga ng Manila. Anong ibot ay kabot-kubot-kubot. Unsa man ray? Mag-inom ta? Beer? Ganot di ko. Joke ra kay. Lapa po ko di mo inom. Asto ra rin ganun. Di bitaw ko kondisyon. Nagbaybaytin. Vitamins ako. Prutas, kaning mga senior na ta. Tamis isang kuan. Kaon na taglaw oy. Mao. May isang ha. Wahay among banding. Kami rang duha. Bagay humay nakahilo oh. Oh. Wahay ramong banding ni Duray. Hello, mga kabatch. Dala ko rin ilpring kay nangita ko kuan tanong ba nga kanang na insulin kay magtanong ko sa bahay na mga sa dahon kay hatag na sa Dahon, kung magtanong pa ka. dahon na magtanong po ko kay nakuhatagan kay diabetic anong parinter ba na ba yan namang ari may ilpring pauban ko Ano may maniod to? isa ra mo isa mo ning mangita sa ning kauban wala doon siya bang isa Maniod to miya. Ani, mag-uban. Well, nabugnaw naman siguro ni kay gahapon na ni. Bugnaw na lagi. tamis ka doon yung ko ano atis Mga nilaga man gani, mga dahon. marami na kana Natakdan man kun ni Josie Hamiro. sakto na Kung sa tanto na magmari, si Puto. Sabi na magluto kung Puto Maya. Anak ko'y tapol. ugihan di ka Basta pagkaon, okay. Pero pag inom, inuman na. Dili. Kanta-kanta na. Pero sa karon di pa. ayo sa Pwede. baba naman dyan Hmm. Hindi pa kung kanta-kanta kayo. Ikan sa sad. Dahil sili duray. Mamuk po tag sili. Ayan. Pagkisili ka, anahin mo. magkano ni kay Maglawoy taray, kay kasugba kong isda. madyo Nay sa luyo taray, bukan ka sa luyo. kaya na Sa luyot, alumpati. Tagal na itong kamungke kay healthy man na. Healthy food. Kay mga senior na ta, amping na ta. Pero na mo pay karne. da karang mo Laki. niya tagan ko Nilaod sa man eh. tagan ko isuon auja wa na pa panguro Tagal may lagi po kakaano. lain ni maas na
sa tanto na si Josie mo ari to. Josie Amiro ba ako my friend. Gikan sila gabanding. Kuya sila banding, oy. Kuya sila banding. Nang high school, di ba? Dito ako kita. High school? Oh, elementary. Dito sila school. Asa sila? Ano pa na naidahang mga buwak bitaw? Asa na si Katunang na ito. Ah, si Katuna na. Dito sila. Ja, kuan ka na Ay, sa. naman Di naman. ana ra. Ja, kuan Si sila. Katuna. Bibo po sila, oy. Bibo. Kuya pa din ang banding. Okay. Kita karon banding. Kaon-kaon naman tag-atis. Na kuan. Na daghan man tong naibunga at tong kuan kapadyos day dagko nga nang dibitay. Wa na makuha kay kini lagi tututot magamit pa tag kuan. Ano ka tong pikas ba? Adto? Manguros ay manguros. Luhod ko ha. Good. Anak. Ikaw ra isa nito. Oh, atos manukan ba? Na Lagi. daghan an ko Ano an. to? Daghan kay gikan lagi Manila, tambak ang trabaho, sige, hala. Hinay-hinay. Kamis ay. Is lagi. Panghatag ra man ganay na ni. Nay bayabas. Daghang bunga nangatak-tak kay way nang harvest. Wa may nang harvest. Kay to man kog Manila. Tagaan mo ko ni mo to. Tagaan ka. Tapos Basta mga lab na tagaan jud. tamis pag adjuping. Mm. Lami na bag. Sa elementary pa taray kay di taklos ha. Karon na nano nga Tuan mo ko adto lagi ladyo man amo. Dani kay siyempre mo silingan ta. ay si Ruth Mendez mo to'y close na ho. Nga naman nga ladyo mo to. Na, wait mo uban to na ho. Manguta na tugping nga sa imong gikaon. Mayangan na. Mga dyan man to. Ya. Muuli ko sabay. Manguha ko, musaka ko. Kupa kay daghan. Na may punuan na mo kupa. Tungkuha. Oo. Ganahan man po si Ja. Uban po na. Mora sa elementary si Ja ang uban. Excuse me. Ani ko aning lisoping ha. Sakay ko. Ibutang na to o plastic. Kay ani dadon kay ang isinan ani. Ay liso sa atis ang dadon. Kay tanom na ho ato sa amo. Bao ni ilping. Sani? Na ano po ija. Tidak ka naman na. Sabon. Saragod ka buo. Saragan. Okay. Di ka nagawa. Ipa. Kuan ko na ipa. Alam ko ito yung sabon. Bango. Mahumot na gajutaan ni kanunay. Magkaduha ka na ba na? Tabon din sa ipin. Pero baka. Ay, Diyos ko. Salamat, Peng. Thank you. Nabusog ko sa atis, guys. Ang buhok mo ko sudlay, guys, na lagi ka naligo. Di pa. Saan man eh, dagkan si Nidab na pud. Salamat, Para Peng. magwapa. Nadab. Dapat. Duha ka buhok sabon. Ano ni maglaag na ba kay ni uli ni da? Nana, basta na mo bisita na ho. Dagdan magkapadas. Salamat, Peng. Thank you. Kutom na na mo ari. Naay mada. Sagsikin sa man. Paan ka, nag-blessing hamot ng Naay mudaghan. mo sensus taga na ho. Eh, paan? Ano? Maglablab ang Ariba, ganda. ano na ni kay... Wala kay daot na na. Nadaoton kay wa mo kaon. Wa gikaon kay diha may orange. Ako ra pong isa. Mao. Mao, Jud. Diha may orange. Mangga. Ako ra isa. Busy na lang si Iping, gagalaag ko. Hari, ulisan na. Amang ang sapatos ni Bajihan Zara isa. Ha? Iuli ang sapatos. Kay, ginaog na ho. Tapuhunon ko na diha. Yan ang panam na hinlo. Magdungan sa ko. Hani, biday oras sa rumpi. Sa Josie pa ka. Alas 9:30 ka. Wow.
oras. Media pa, Peng. Mga kadaan. Kari ang kuan. Di ka to insulin mga Suma, Uy, ikaw. naman pa niya apel. Apel. Sabwag niya to. Okay. Nasa sabwag nimo. Mukuan man ni, mabuhi man ni. Di lagi pa sa dahon anit. Kuan. Tambal ni. Tambal. Managanahan ko. Tambal ang dahon ana ako tapos. Managanahan ko atis kay asa ba kita mga jopi? Ato ito musilingan mo ato tarong. Salamat. Ay, tanong, napay puso na mapamatay. Sa mare kas kay Ping na jud busog pa ka pag uli na pagkaida. Grabe. God bless you, Peng. Thank you. Si Lord ang may bani mo. Ikaw ma-generous. Dugay na po ko ka arriba. Kaya na busy lagi. Gusto ko magluto o kuan, putumaya. Mato ko na kay mga jo mig dahon sa insulin. Putumaya ba? Para mag-snack kay putumaya. Magdapot ka. Kaya na makita-pol. Kinsa magkita pol inyong abo? Minanit. Kaya ko kusang nag-ako di ata-pol. Yan ako pipilit niya, nga puti, isangol na ha. Nakoy ko, na maglaw edit ta. Naku ko jisitang kaludaghon. No. May carrots. Yan to magkukuan. Kaya nung para maka. Palit lagi tambal. Kay, Ja, kumusta man yung te na okay na? wala naman pag mangat na to. Ano kung inom ang kuan? Kanan ay antibiotic kay hindi mo to ang anak na asaw na na mamakay. Oh, palabig antibiotic. Yung maanad lagi ba? Kaya hamanggi pakita sa mga anak sa messenger, ni nga mga anak nga. Asaw na mama, kung dili makirot, Oh, bitaw, ang angay ra og kuan. makirot. Kerot no. Wa mo inom kay di man ang anak ka, simpit mo to tatay. Correct. Anak lagi. Sakto ako, ako pingin kong patakataka inom og kuan pa antibiotic pa. Mura makas Josie Miro, tambag. Dad, sige lang kuan pa check up. Kung pwede ba yung madaping o binisaya, bisaya. Way naman, sige lang magpa-check up. Bisag gamay ra ubo, check up. Na may kwarta, may kwarta na yung patsika. Check up. Mutambak ko doon na, aso si pa-check up. Ina magkagdahon-dahon, maglaga ka. Mag-tinapol ko ka. Adlaw-adlaw, magod ko. Pareha rin yan yung maas. Maason niyo, pareha rin yan ang maason. Di kaya ako magapig ka basta madapa bitaw. 61 years old na ko. Kita, rabitaw. Ako dahil sani man eh. Ano ba? 61 years old pero mo hataw pag sayaw. Okay, basta ano. Ano nga na, parang ako di mo ko. Kamaw mo sayo, di wag ka. Ay contest mi sa senior ba? Senior citizen na contest. Sikan Rami. Ari man na ba? Sikan Rami. Ala mo Basta tawag senior. ay palakpak yung mga tao eh. Ebo man na sila ko. Hinayawon ko. Ala, tira sayaw. Dito po sa San Antonio de Padua. Sayaw po ko to. Okay, June 13. Ha? June 13? Sa matupit sa hanga. June 13, San Antonio. San Antonio. Ilang pista, diha. 30 man na. 25 manggod. San Antonio de Padua. Pero Asam dapit? Panayaw. Panayaw? Wins. Oo, 25 di ay. Apil mami kay. 25 di ay. Apil mami kay. Sa una, Antonio di San Antonio. waste ka na yaw ni. Ang tuda ng tulay. Kuan. Waste ka na yaw ni. Pero, Diyan na birth lahi na. certificate na mo kay. Waste ka na yaw. Manggod ni. Gikuan na ni. Nalay, gilain. Gisakop namin ni. Mana ba? Mayor. Tutong ba? Mo nang nalain. Mo nang Mana. nalain. Barangay, ay sityo luyo na galing. Mo nang dako ka jud ni mana ba? Grabe gubutan tiyan ni mana ba kinadaghanan. Dako Pati man kay to, na. pwede to dapit ila Sabino, ante po dapit sa, di ba? Ari ila Tiwi, ari. Mana ba gyapon na? Kailan kuan? Atong na ay taguan mo na ba? Mo ni kinadaghanan butante ani Garcia, mana po. Daghan yun. Grabe. Na mag-program, daghan mi dadto. Anong ko? Nang laba di kaping. Kuan lagi ka ng Manila ang ipaintan. Mao lagi. Ako de po pag katungkag Manila nakang
paintan kay ako di ko gusto ka nang dili maintan ang tarong. Oo. Anja, aso ang lawag na ta? Sa iba ni pa ni. Aling balihon kay wala ka. Ila bahali dito sa Manila. Kuan man eh di-washing ras ang anak. Nga na bitaw pud basta kuan. Ja gahi maadto kay labi nag Pero washing ba nga automatic nga inigawas ko ana, ugana. puga pero dili ka jud ko moangay ka na may dili maintan. Lahi ra sumainta na. Gusto ko Kaya ang maintan. mga germs ainita na. Adto na mi guys, magkuha na mag kuan tanom pauban kong ilping. Puga. Tanom nga insulin para makatanom. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. See you in my next vlog. Shout out sa ating. Shout out sa mga kaila ko diya. Yara may nag-uba na may nauwahi among batch. Nauwahi kami sa batch. Kami ron duha nagka-batch. Oh, hello. Banding-banding may Banding-banding. Pareho may masunog na may dani kay yellow. yellow. Yellow bird. Yellow bird. Sige na. See you on my next vlog. Thank you. God bless.